Adlaw nga Martes, Oktubre 27, 2020, daling giadtuan o gisusi nila Provincial Agriculturist Jose Apollo Pacamalan o Committee on Agriculture Chairman Frederick Eric Cu ang Hito Fish Fund ni Mrs. Gina Sabunod, usa sa mga benepisyaryo sa Hito Livelihood Assistance Program sa Provincial Agriculture Office sa Gumaod, Claveria. Kini human gi-report ni ini nga nakaangkon og pagkadaot ang iyang fish fund tungod sa pagbaha sa ilahang lugar. Dali nga niresponde sila board member Cu og si Provincial Agriculturist Pacamalan og gisusi ang mga danyos og mapasalamaton nga dili ingon kagrabe ang kadaot nga naangkon sa maong fish pond. Gamay o dako man ang kadaot niini ang Kapitolyo Provincial subay sa kamanduan ni Gobernador Bambi Imano, mutubag kanunay sa panginahanglan og mutabang aron masustinar ang panginabuhing hito ni Mrs. Sabunod. Sa iyang bahin nagpaabot sa iyang dako nga pasalamat si Mrs. Gina Sabunod ngadto kang board member Cu, Provincial Agriculturist Pacamalan ug labaw sa tanan kang Gobernador Bambi Imano sa suporta nga sugod pa sa sinugdanan niya na dawat gikan sa Kapitolyo Provincial. Hilabi na dako kaayo og tabang sa ilahang panginabuhian ang Hito Fish Pond karong panahon sa pandemya. Ang paspas na aksyon nila board member Cu ug Provincial Agriculturist Pacamalan nagpamatuod lamang nga ang mga serbisyo ni Gobernador Bambi Imano ana kanunay mutubag sa bisan unsa nga panahon. Kini na aksyon ni Gobernador Bambi Imano ug ni Committee on Agriculture Chairman board member Frederick Eric Cu nagpamatuod lamang na ang Kapitolyo Provincial andam mutabang sa atong mga mag-uuma labi na sa panahon sa kalisod. Kauban si Cloyd Dalay sa kamera, ako si Lambo Jabson Patlunag, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.